DXDC Radyoman Report. Niyarangkada na ang unang case conference sa Special Investigation Task Group nga gitukod para mapaspasan ang pagsulbad sa kaso sa pagkawala sa house helper nga si Justin May Saldua. Gibutyag ni Police Captain Hazel Tuazon nga gikatakdang makigtagbo ang SITG ug ang iyaan ni Saldua para makuha ang statement niini sa insidente. Sumala ni Tuazon gikan sa City Director's Office, gibalhin si Police Major Michael Oyanggoren sa Police Regional Office 11, Regional Personnel Holding and Accounting Section, samtang nagpadayon ng investigasyon. This will be monitored by the Police Regional Office 11, then the supervisor of this SITG is Police Colonel Sugilon, and then the commander is Cesar Lupas. Then ang update nato sa kaso ma'am no is napagita sa pagpangita aning house helper, then mag-ask pa may uga ng permission from the family's house helper nga kung gusto mo gumi i-post sa ang iha picture sa mga page ma'am na makita siya sa other nga program pero gusto na mo sa ang page ma'am na ami pagtugot gikan sa family nga i-post na mo yung picture para matabangan pud ni pangita kung asa na yung house helper karon. Adunay mga gipangalap na nga mga CCTV cameras ang SITG ngadto sa taxi nga gisakyan ni Justin. Una pa man kini na missing niadtong Agosto 29. Gipanganti sa DCPO ang patas nga investigasyon ug kung makitang sad-an man si Oyanggoren mag-atubang kining kasong kriminal ug administratibo. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman ay Miginita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.